Tulo ang natalang samdan human ang rido tali duha ka magbanay sa usa ka barangay sa Sumisip, Basilan. Apan sumala sa kasundaluhan, determinado gayon silang mahunong na ang rido sa probinsya. Ano ang report ni Chris sa Dapitan? Gilayong girespondehan sa 101st Infantry Brigade ang insidente sa rido nga miresulta sa engkwentro sa barangay Etub-Etub sa Sumisip, Basilan niadtong Miyerkules. Apan una ang maong insidente sa barangay Etub-Etub, dunay nahitabong tensyon sa kasikbit niining barangay kung diin dunay natalang tulo nga samdan. Sumala sa commander sa 101st IB, ang insidente gikalambigitan sa pamilya sa kasamtangang barangay captain sa barangay Etub-Etub, tali kanhi barangay captain sab sa susamang barangay. Parang may inabangan yung tatlong tao, mga wounded yung tatlo, wala namang namatay doon. Isang araw may mga firefight na naman nangyari doon. And then every time pumupunta yung mga sundalo natin to pacify, siyempre nag-aalisan lang. Ito nga yung pinipilit natin sanang ma-resolve, ma-settle, pero yun nga, medyo very challenging. Gipasalig sa otoridad nga isolated case lang ang maong insidente ug walay angay ikabalaka ang mga residente sa tibuok probinsya. Sumala sa kasundaluhan, gipakusga na nilang ilang mga pamaagi aron mahunong na ang mga rido sa probinsya. Gani, anaa sa 38 ka rido ang ilang natala sukad Agosto sa milabay tuig. Apan karong tuiga, anaa na lang sa 5 ang ihap sa active nga rido sa Basilan ug usa na diha ang nahitabo sa barangay Etub-Etub sa Sumisip. Kung hindi naman natin ma-zero yan, we will really minimize itong mga to. Very contributory to sa mga violence, conflicts dito sa province. The people here are safe. Yung security situation dito at all time very peaceful. We are determined na i-sustain to. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.